Okay, ang dili na ko makalimtan sa kung bana nga ginaistorya na permit sa iyang mga anak. Labi na gyud og kana ganing kanang naay problema, moingon na siya nga dili lang gyud mo surrender, laban lang. And then ang akong message sa kuwang bana isip amahan og sa ako akong anak na lalaki kay amahan naman pud siya karong Father's Day na unta palanggaon nilang ilahang pamilya, provide tanan ang pangailangan sa anak o kanang istoryahon taganog time ang mga anak nga maistorya maski dili adlaw-adlaw, tapos every special event gid sa pamilya dapat naagid ang amahan. Pangalan sa kumbana si Felix Abracia Jr. Happy Father's Day og sa kuang anak pod na si Jofelson Abracia. Happy Father's Day og God bless. Thank you. Ako dai si Jocelyn Abracia.